everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ikaw ra gyud ang akong kasaligan, wa ni lain. Mahadlok lagi ko, oy. Dadaan na lang ko ng kwarta hagot kung asa ka mo adto. Ayo. Pinechi ka ding? Oh, tingog ni Misael. Hala, oy. Masag pa naging kaani ro. Kani-ani ka nangop din ako, Daglena. Kalma lang gud. Ayaw ka ratol mamita. Pinechi ka ding? Isa ka ding. Ayo. Sige na. Tubag ka. Oy, kaniyot lang. Lakaw na. Abli. Ako rin bahala sa akong kaugalingon. Inday chika ding. Dalang tagoy tuyo. Unsa man? Dali. Dayon ka na sa sala, Misael. Ayaw na. Mangutan na ron ako. Bahin ni Glina kung may kasayuran ka ba ug hain siya karon. Hala, oy. Sorry, yun. Wag ko kayo ba ug asa na siya? Mao ba? Nakita mi kausara man to. Katubang gipahibaw ko niya nga nilayas na kuno siya sa inyong gipuy-an. May gisulti ba siya bahin sa daghang kwarta nga gisud sa atas si case? Ha? Ala, wa ra ba fa Misael? Wa man sa to siya gibitbit nga ata si Case atong higayuna, oy. Mao ba? Sige na lang. Salamat kayo. Wala tayo akong tuyo. Di na ako magdugay. Ay, tuwa na siya. Sorry, cute. Di gid may masulti ko sa tinuod. Salamat ha. Ay, huwag kabutang nga ba sa kong kakulba na. Grabe, cute. Nasa imong kwarto ang attache case. Isali ko kato nimo. Nasayod ko nga kasaligan kayo ka mamita. La, uy. Mawain taon na daigli na, uy. Minilyon ra ba ng kwarta, ha? Asa man ta kong itapan ni mo, girl? Basta kanisali ko nimo nga imo ng ampingan mamita. Magkita ra gyapon ta matag karon og unya. Dauroy? Mula ka na ko. Ayaw una, ha? Mamita. O nagpaniidrato ni mo? May punto sab ka mamita. Tuwa man ka ni gibilin sa unahan ang motor nga yang gisakyan? Igmat og utukan ang eskwatro. Salamat sa imong concern ha, mamita. Ang ano? Niagod ka sa kumpuder? Wait sa kay maniit ko sa gawas. Susihon ako og tuan na ba yun to si Papa Misael? Asa mo ta paingon, Bay Misael? Burdo lang na ta, by Sarge. Mayroong mga orasa kay minus ang checkpoint. Okay, Bay. Asa maka nato mahimong pangitaon sa Glina? Ako, Bay, no? Dako gid akong pagtuobay nga, naibaw tong higalang bayot ni Mikis Glina. Kung asa siya karon. Ako lang girespeto ang iyang mga poong, by Sarge. Sa ngadto-ngadto, ato ra gihapon ang masayran. Inoon, sad. Ikaw pa? Nagoy plano, bay. Unsa man kana, Bay Misael? Mao ba? Tuwa na dae ko no? Oo. Og sumapa sa mga marites dito nga kong ipangutana, naman ay kunoy kauban. Oy, may nag-drive ko nos motor, day. Si Bay Sarge. Siya na karon ang bagong sidekick sa eskwadro, mamita. Daan ko nang napanglantawan nga safe kauban ni Misael. Gawas pa na, Dad. Gibati na kung malipayon ko pa niya, Daddy. Mao ka na ang labing importante. Kanang kalipay nga dili pinugos iha aliya.
Kalipay nga hinukad gyud gikan sa kasing-kasing. Kalipay nga bunga sa gugmang matuod. Daddy Mart. Ay, nalipay gayud ako. Nga nahigugma na di ay kain, day aliya. Salamat ng butang. Abi man gani namo ni Misael nga dili madawat ni Daddy Mart ang among relasyon. Sa akong tanaw, buutan man ka to si Dudong Misael. Aw, maghinaot lamang ako nga dili siya mausap. Salamat nang. Mahal og pinangga ko niya nang. Ay, ako ka, no? Kanusa pa ka mo abuhat ang ako ang forever. Sige lang nang. Paabot lang good. Maabot talaga na. Nga dili ni madamhon nang. Naabaya ko'y crush unta inday. Pero bata-bata pa man ako, ay. Dili po tingali siya mo punid ako kay tigulang na. Kisa man nang. Ay, maulaw ko. Ay, si Bay Sarge, manggot. Kisay na sayon. Kana si Bay Sarge. Mao di ay ang gitagana sa Ginoo nga mo'y imong forever nang. Ay, bahalo lamang. O ganahan baka si Jack tigulang. Inday aliya. Ulitaw man gyud na si Bay Sarge good. Manghinaot na lang ko. Nga magkasinabot unta mo nang. Ay, maayo pa. Kay naagayod imuhang forever do. Lindot kay ka. Mahal gid kayo namo ni Misael ang usak-usa na mo tiyang. Ay, wow! Sana all lamang ko ninyo ni Dudong Misael, Inday Aliya! Sana all na lamang gayon! O saan mga niya? Andam ni ka sa atong lakaw. Oh, Major Gaspar. Bayo inon. Ibutang ta gini sa siguro. Way paltos. Matag-release sa mga bala. Yarang ako, Armas. Andam na sa kayo ning makig-engkwentro. Ready na gid kayo ning akong armas. Nga makigpinusila sa eskwadro og sa iyang mga hinanib. Kalina, ang akong gusto nga igo ka lang mo guide kung asa ka nadapita. Dili ki mo apil kag pinusilay. Gusto ko lang ipakita nimo og sa agaw nimong insik. Nga makamausap kong mubugto og kinabuhi sa tao. Kalina, Karon na ang maayong higayon. Aron ipakita na ako sa imuhang big boss. Nga matinud-anon ko sa akong tinguha nga musud sa inyong grupo sa sindikato. okay. Sige, tara. Layo na lagi yung dapita, Glina. O, Major. Padayon lang yun. Maabot na lagi unya ta sa dapit diin tuwa magtago ang eskwadro. Maki, mo'y agda lang yun si Glina. Kay siya ang nahibaw ining atong biyahe karon. Sa unahan. Di mano ta diha, Maki? Niya na ta sa area, Major. Naa sa sud ang compound ug ang firing range sa facility di inaa ang eskwadro. Magkita na kita ron ninyo, Misael o Baysards. Bayad unya mo sa inyong gibuhat sa akong amahan. Dali na, Glina. Mga naog na. Oh, Major Gaspar. Byron! Boss! Kauban sa mga dragon. Sudlan nyo ka ng dapita. Pamusila kutob sa makita ninyong mga armado. Mamatya, boss. Uplo ka, Byron! Pamusila gani! Mangutan na pamangkas. Kapamatyon, uplok yun! Okay, boss. Tara mo. Matay. Major, lahi ang kamingaw sa palibot. May mga tao pagkaasod sa compound sa academy. Osa? Wa ka nilagi abandonar kining dapita. Pangag sa ilong. Onsa na, ha? Byron? Boss, matay. Mingaw, ma'am. Kasi matay mingaw man. Wala gid, boss. Mingaw. Baya, Bandunado naman ang maong dapit.
Di ba, mga bro? Ay, abandon na. Paano yan, boss? Abandonado na. Minyaw naman. Nauna-una tingali nila nga dili Ano, safe Gon? din human sa akong pagbiya. Hey! Anugon dyan nga wa na rin yung mga uplok. Wa ni kita lang mahimo. Byron! Uplok! Mabalik ta sa itong agi! Anugon, ipamatuod na unta na ako sa inyong big boss nga andam kong makipinusilay sa eskwadro. Dili pagay panahon. Ha! Ako'y mo patay sa skwadro, Klina. Ako! Ayaw kalimot ka dili sa bintahaan ng katakos ni Misael sa pagpakig-away, Major. Wag ko mahadlok. Suluguon ko lang kani adto ng uplok ng skwadro. Ah, okay. Kana bang daot nga bay Sarge? Gusto may gisaligan ana niya. Labihan namang nakapangisog kung akong tawgan. Nag-upgrade na sab na siya sa iyang abilidad sa dihang gidani General March sa Manila. Ah, mao ba? Dili na basta-basta nga ikaaway ang maong tao, Major. Muluhod na unya sila sa kong atubangan ug maghilak nga mangayog pasaylo. Oh! Mahitabo gyud unya kana bangag saylong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.